Walay napuno sa kaso sa ginudahang leptospirosis sa syudad sa Mandaue. Apan subsub gihapon ang monitoring nga gihimo sa mga health authorities. Ani ang report ni Nico Sereno. Napo ka mga typhoon-related cases sa suspected leptospirosis ang natala sa Mandaue City karong bag-o. Sa pagkakaron, gipaabot pa ang kumpirmasyon sa test kabahin niini. Matod sa City Health Officer, walay natalang nadugang sa kaso. As of last week, wala. Wala ko nakitang bagong suspect. The same na gihapon. Hinog gipasalig sa City Health ang ilang monitoring, lakip na surveillance o pagsusi sa mga ospital sa mga na-admit nga gidudahang kaso. Samtang nakadawat og mga pasidungog ang Mandaue City gikan sa DOH-7 sa gihimong Universal Healthcare Summit. Giila ang mga programang gipatuman sa Mandaue City Health sa implementasyon sa Universal Healthcare Act o balaod nga nagmando sa quality ug affordable healthcare services. We have the Cancer Navigation Clinic, the Women's Health Caravan, the Child Care Caravan, ang kining decentralization nato sa family planning services. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.